Kinabuhing Kristohanon pagkalisod gayud sabton. Adunay mga pagsulay nga kanato mo palaay. Kay gusto sa kaaway nga kita dit kalahutay. Busa igsuon kita magbantay kay daghang mga pagsulay. Wala gayud inipilion ang pagsulay og tentasyon. Tungod sa kailigon kay lagi kita tawhanon. Nganong maumay lami mga butang nga gidili. Ang tentasyon og pagsulay maoy mudas magnato kanunay. Tentasyon dili sayon, dili lalim nga imong buntogon. Tentasyon dili sayon, lisod kaayo natong buhaon. Magbuhata ug maayo, apan ang yawa suko kaayo. Pagkalisod ning pagsulay nga kanato maoy ampay. Adunay daghang litag nga sa kaaway hinigitanyag. Sa dasi nga pag-alagad tintalon ka aron ta masaag. Daghan karong mga pagsulay pagkalisod kun maoy ampay. Ang tentasyon dili gyud sayon, labi nagdili kalig-on. Tentasyon dili sayon, dili lalim nga imong buntogon. Tentasyon dili sayon, lisod kaayo natong kuhaon. Magbuhata og maayo, apan ang yawa suko kaayo. Pagkalisod ning pagsulay nga kanato maoy ampay. Tentasyon dili sayon, dili lalim nga imong buntogon. Tentasyon dili sayon, lisod kaayo natong kuhaon. Magbuhata og maayo, apan ang yawa suko kaayo. Pagkalisod ning pagsulay nga kanato maoy ampay. Nga kanato maoy ampay.